Sir. Uy. Hiran to itong mama ni. Ang tawagan baya daw nga love, sir, magdugay. Ana siya, hi love. Amping diha kay giam. Busy delivery sir sa book nga PRRD. Salamat PRRD. Oh. So na dito sir, di mi ka park na good. Isod kayo. Call it 35 sir, meron nun? 35? Opo. Bayari din naman. Salamat PRRD book. Order mo rin sir. Mga may picture ni sir ha. Kay ikaw mo ning kuan. Unsa na ba? Book ni ma'am. Salamat PRRD. Order mo rin sir. Para sa man ni. Kasi order kong partner na. Partner mo? Oo, kumalo si Beronon na niya. Kay diri mo si Udi, uwi nakabutang ko sir. Pila may Beronon? 35 dala charge. Wala yung partner diri? Uy, kumayan na na. Pera ba kuliah ba? 35 naman ni ma'am. Yan sir, tanaw sa ito kasi dali ito sir. Kay bayaran mo gini sir. Bayaran may picture. Bayad ng 35. Ay papa, bukaw abi mo kwarta na. Manghiram daw siya ma'am. Sambok awa lagi. One eternity later. Relax. Surprise! $32. Mura pa mag-20. Magpailayla din, sir. Ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So, namin diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagi aning surprise sa kabalo ka kinsay gahatag ani. Kisay nagtawag og love. Kinsa nga uyab, basig daghag love. Kaya send to many. Rowena. Oh, tanaw na to. Si Rowena ba jud ha? Pero usa na ko basahon yung message. Kantahan sa kanamog happy birthday. Ang kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, nasa yung mensahe, sir. So, ana siya. Ang tawagan baya daw nga love, sir, magdugay. Ana siya, hi love. Unta, happy ka o tagaan pagkagdaghang katuigan ni Lord. I miss you and I love you. Enjoy your day. Amping diha kay giampingan ta ka. Happy birthday. Wow! Kasana all. Pamtam katuigan mabot sa iyong kinabuhi. Happy birthday. Okay. Pamangkin. Pamangkin mo? Ay, gani. Ikaw, sir. Dere, sir. Ilum-ilum rin ini. Happy birthday. Dagan pagkatawigan maabot nimo. Birthday ya. Abi na mo babae ray taas og buhok. Ikaw sir unsa may imong message kay ma'am sa iyahang himo nga pa-surprise sa karon? Mula jud ko
expect nga ni malagi to ang iyang istorya sa kuha ano. April Duterte kaya idol do niya si PRD. Dugay na minagagpaano na niya. Salamat sa iyang effort na iyang himo. Amping sa paminda. I love you. See you soon. Nakita na mo? Ano, classmate may high school. Ay, classmate high school. Pero pag uyab din yun, nakita na mo. Wala. Chat-chat lang. Chat lang. Ay, sana all. Yan, nag-request man siya pasayawon daw ka. Kabalo naman mo. At di juga mo sayaw yun. Kabalo naman mo. Mao na iyang gustong bayad. Sige, picture na lang. Happy birthday!